nadungog ta nga ang maong sambingay sa gingharian sa Dios nga diin makita lamang nato o mabasa lamang nato diha sa Ebanghelyo ni San Mateo, nagsaysay sa maong katapusan niini nga ang lintunganay, ang climax sa gingharian sa Dios mao gayud ang paghatag og bili sa mga maayo ug ang pagsalibay, paglabay sa mga dautan. Pinaagi sa usa ka istorya sa mangingisda nga nagbutang sa iyang pukot ngadto sa lanaw ug pagkapuno ni bira niini ang paghagpat usa ka hulagway nga di ay ang gingharian sa Dios, dili lang usa ka gingharian nga sige lang, okay lang, no? Kundi moabot jud di ay ang punto nga naa ang paghusga diha kanato. Remember, ang paghusga diha kanato gisaysay diha sa atong ebanghelyo nga himuon sa mga anghel. Mao na nga kitang mga tao dili papel nato ang paghusga. Manghusga na ganita sa ato si katao, no? Atong pangutanon ang atong kaugalingon, anghel ba ko? Kung wa ka pay pakok nan sigurado o kung di pa ka mahimong maka-elevate sa imong kaugalingon, sigurado nga di pagyuta anghel. Ug kana dili na to papel. Apan mga kaigsunan, naagyod ang tendency kanato nga mawad-an kitag pasensya diha sa atong kaugalingon nga lami na kayo ihusga, no? Lami na kayo ihusga. Lami na kayo hatagag desisyon ang kinabuhi sa uban ug gani desisyon nato sa atong kinabuhi nga di na ta makapaabot niya ng higayuna nga na atong pag-abot sa paghagpat sa Ginoo uban sa iyang mga anghel. Labi na siguro makakita ka kanunay sa imong silingan nga wa na bayad-bayad sa imong utang. Kalami na lang gyud, no? Usahay makahuna-huna ang tao labi na karon sa mga panahon nga ang solusyon kanunay sa mga problema nga daw dako daw kaayo, no? Mao gyud ang pagpakamatay. To make judgment of ourselves and others is not our task, but our task is to continue to build the kingdom of God. Taliwala sa daghan, no, nga mga kadautan, unta dili kita mo surrender nga diha sa atong maong pukot, unta kita magalambok nga mga maayong isda. Uban ni ana mga igsuon, makaingon kita kana mangyud ang atong purpose sa kinabuhi, Father. O ang paglihok, pagpalig-on, pagkahimong participant diha sa building of the kingdom of God. So unsa may labot ni San Jose ni nahuman naman siya. Dako og kalabutan si San Jose. Kay si San Jose magahatag unta kanatog inspirasyon kung ato gayud nga ilhon siya sa atong kinabuhi. Naa diha sa ginatawag nato nga usa ka bertud ni San Jose, most patient. And patience is one of the things that we need in building the kingdom of God. Ang pagkapasensyoso nga usahay sa atong panahon karon wa na nagkaupos na, no? Nagkaupos na. Nganuman kay kung kita magpasensya kanunay kita repilde. Kay nagdali ang kinabuhi, ang 24 hours kaghatag sa Ginoo, daw bubura mo nang di ta gusto pa istorbo. Gusto ta nga mahimong instant o paspas ang tanan aron kuno
Sa pagkahuman sa usa ka adlaw, daghan tay na himo, daghan tay na angkon, daghan tay na ato. Mauna nga walay lugar ang pasensya diha sa atong kinabuhi. Gikan mismo diha sa atong communication, hangtod na sa atong pagkaon, hangtod na sa atong pagtrabaho. We want everything to be quick and easy, and so patience has no room in our lives. Kana mga igsoon ang kanindot, no? Kung atong balikan ang atong mga pamaagi kadtong mingon ta magtiniguang na po ng parian sige lang, no? Pero let us appreciate unsa tong mga kasinatian sa uban. Kibaluta nga si San Jose usa ka panday. Ug kibaluta nga ang panday sa una, no, walay mga gitawag karon nga power tools. Magabas, dugay magabas, no? Balik, no? Kanang bira, tulod karon, ang magabas karon. Na, dili na no? Plug, zing, ang maputol sa 30 minutos, putlon lang og 30 segundos. Ingana. Unya, sa iyang kinabuhi, ginaingon nga si San Jose, ang iyang workshop, ang iyang trabahoan, no, naara ilalom sa balay. Ug diha makita nato nga diin nakasagol ni, no, sa kinabuhi ni San Jose ang domestic life, mao po na, no, patron og domestic life. Nga ang kayano sa kinabuhi, wala gingon ni San Jose nga ang akong trabaho ko, way labot ang pamilya niini. No? Way labot ang paglungag niini, way labot ang paglaban ni kabahin sa iyang domestic life. Ug kana makita nato hastang kahago, hastang kalisod, no? Pero naaba diha sa atong bertud mga igsoon nga moingon kita nga Saint Joseph, patron of stress. Wa gyud, no? Wa gyud. Ngano man kay ang iyang pasensya, no? Ang iyang pasensya maoy dako kayo nga diha sa iyang kinabuhi iya kining gigamit nga sa matag balakid, sa matag kalisod, sa matag problema, naagayod ang iya nga paglantaw nga ako dili man maoy muhusga, instrumento sa Dios. Mao na nga ang akong paglihok nini puno sa pasensya kay sa kinatibuk-an kining tanan gikan sa Dios o para sa Dios. Amen? Kanaunta mga igsoon ang atong pangayoon. San Jose, tabangi ko ba nga niining akong paglihok sa pagpaligon sa gingharian sa Dios diha sa among pamilya, diha sa akong kaugalingon, diha sa among parokya, mahimo unta nga puno sa pasensya, nga dili ko puguso nga muhusga na lang sa uban. Nindot ni, labi na mga JKK leaders, mga GSLs, ato ning huptan, no? Kay matag karunugon niya na imuduol diha sa atong JKK mangayo kog IDS. Balo naman ta, no? Amo operate yan sa likod. Ni anapod ni ngayo na pog IDS para sa bunyag. Gunya sos, di karon wa gyud biya ni makita sa kapilya ni, no? Sos, sa una maglabay-labay ra gyud ni kamayon mangyamid, no? Ngisihan, no, mulingiw ra, no, duulon mutago pa nya karon nagpabunyag. Pasensya. Si San Jose mingo, pasensya, ayaw husgahi. Ug ang pagpadayag sa pasensya pasabta, awhaga sa makausapa, ug ayaw kawala sa paglaom. Kay ang Dios nga uban sa iyang grasya kanunay malaumon kita nga maglihok diha kaniya.
Kanindot mga igsuon, nga di ay si San Jose, makatabang kaayo diha sa atong paglawig, ngadto sa pagtubag sa hagit, nga iyang gihatag kanato o gihatag sa iyang bugtong anak kanato si Jesucristo, ang pagpaningkamot sa gingharian sa Dios. Kay si Jesus mismong miingon, seek ye first the kingdom of God and everything will follow. Pangitaa una ang gingharian sa Ginoo, ang uban musunod na ni ana. Inaot nga kining adlaw, adlaw ni San Jose, adlaw sa kadasig, adlaw sa paglaom, gahuptan nato ang iyang bertud sa pagkapasensyoso aron ang atong kinabuhi usab mahimong tinuod nga Kristohanon. Amen.